So mga kamoto, maglaglag ta karong adlaw. Subay na to ding dalan, padulong dito sa Barangay Sinoron. Atong pangitaon, katong giingon sa kuana na ay liguanan sapa. Diri daw sa ibabaw sa Sinoron. So kanding dalan na guys, diri po kamo agi, kamo ato ka sa Mount Dinor, diri sa Santa Cruz. So very first time na akong musulod di Arino. Wala ko'y idea kung sementado ba o dili ang dalan. Ako rin gisubay-subay. Kiway lingaw. Kras-kras kiro gasolina. Naabot na ta sa Barangay Sinoron, guys. Nakakita na ko og gym. Natahat ko kadali diri kay abi na ko did and ang dalan. Pero akong di pa like subay kining dalan sa kilid, rough road. So nakita na ako na naapay sementado sa unahan. So padayon ang atong dalan diri. So na sementado, so diretso ko. Pero wala na ko ka-record aning dalan padalong dito sa Godoy kay naputol ang recording na lubat ang camera. So then sure.
So, mga kamoto, naabot na ta diary sa Godoy River Park. Medyo pababa ang dalan diary. Nagduwa-duwa ko kana og kibasin mapok. Diya kung gilili diary na kumaibang dalan. So, maayo man ang dalan. Nakadesisyon ko na manaw na lang. Kay medyo magdiliman lapo karong panahon na. Sinako'y nasugatan diri na nagsbida. At mo gilalumas dalan. Ay lang, sapa no napa sa ubos. Siguro mga 300 meters ang panaog. Kitap man ninyo ni nagbaklay na pusaka. Nagsibita na sila hihaga ka na. Ni ka po lang isa o sinubida. Ka po si ate. So, muna ni guys now. Tabot at adresa atong destinasyon. Ni parking na lang ko di aresa. Papaw guys kay. Baklayin lang natin paubos. Himuhadlo ko pa si lapok sa ubos pa. Diriyan ako paraso ng video guys. So muna ni ang ilahang resort dire. Pwede mag-picnic, pwede magdalawag imuhang balon. That's like cottage, pwede po imuhang lamisa. So, dito lang ko ito pa itong video guys. Maraming salamat po. Please like and share this video and follow me.